Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko niyo sa pangan ni Judith, 48 anyos, buwag sa bana, og may tulo ka mga anak. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati samtang nagkaedad. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ngano ka ma? Awa anak. May kalit lang kong nahinumduman. Mura ka nagluspad? Ha? Wa rin na. Ikaon ko rin eh. Sige ma. Ato na ko kay late na ko. Ang inong baon to asa may lamisita, ha? Thank you ma. Ito na ko ma. Sige na. Kaon ha. Okay. Ano man to eh? Murag may kainit gikan sa akong tiil o nipadung sa akong unga. Kalit kaayo. Ni-action ko og kalipong noon ta. Og mura mo ko kalupogon. Og nang luspad ko nung ko ingon pa sa akong anak. Mukaon na di ko. Kay malit unya ko sa akong trabaho. Mao na diha. Sobra mo kang mudag trabaho, uy. Gawas imong trabaho no. Sideline pagyud kag paninda og mga snacks nato dinhi sa trabahoan. Tagdugay pagyud kay kang matug. Kay mga sideline pa kag postan pamaligya nimo online. Sobra na yung kahit nimo day, Judith. Angay lang, day Arlene. Kay tulo na nga akong anak na nag-eskwela. Mao na diha. Di ka manggod mga sustento sa imong bana. Gisulo man na nimong tanan. Nakalingkawas na ko sa akong bana, day. Uy, salamat lang gani ko nga. Kita na siya glain. Anong kapahuway na sad ko niya. Dili na ko eh. Dili na ko manampit pa niya. Pero taon, Judith. Tuloy taon na inyong anak, day. Lisod kay na. Ay, makaya ramang gidunta na ako, day ba? Basta maayo lang unta pirmi og lawas ba? Pero, ay, ingon ini nga doon na tayo gibati. Makasagaba sa pagpaningkamot, eh. Pagpa-check up, uy. Basig unsa ni na. Kay sayang ang kwarta, day. Mao ba? Unya, unsa man. Unya, nakapa-check up. Ug mo grabe na. Aron dako na unya kagasto. Mao ba? Day, Arlene. Ug day, nagkaedad na baya ta. Ay, kumpiyansa, uy. Basig high blood o anemic ka ba rin noon diha. Mas mahinang na kay tumaron nga tambal nga iresitas doktor. Mintras, wa pa na mo grabe imong gibati. Dili naman sad good pirmi mo tunga ang akong regla. Uy, pasig nagminopause na ka. Ha? Na, wapagani ko 50. Ay naa mag-uingon anak good nga sa'yo magminopause. Ilabi na nimo. Nga di na active sa sex kay wa ka na may bana baya. Ha? Mong pagpa-check up. Aron mahibaw ka kung unsay buhaton anak. Kay daghan baya kuno nagbation ng magminopause. Unsa? May nakita kong pipila ka polyps o bugon-bugon sa imong matres. Ha? Unsa man na, Dok? Delikado ba? Nisamot ko kabalaka sa giingon sa doktor nga doon na kuno siya nakitang bugon-bugon sa akong matres o gitawag og polyps. Pero gipakalma sad ko sa doktor nga dili raman kuno delikado kay gagmay pa. Dili angay kuhaon o operahanan. Unya, Unsa ram di kuno na? Kuyawan man ang tanang giingon nga bugon-bugon oy. lagi pero normal naman kuno sasama sa atong pangidaron nga padong magminupos. Kung magminupos na gid kuno ta, mawa ra kuno ni. Pero may puruhan sad gid nga matubo siya. Mao na kuno na nga kinahanglan ako ng kuhaon. Pero sa akong case, gagmay pa man kuno day. Unya?
Unsa man kuno to imong gibati nga nagtuo kang anemic o high blood ka? Ang medyo anemic ko. Giresitahan ako para iron. O kato di ay murag init nga murag kalit nga ni dagan gikan sa akong tiil padung sa akong hot flashes di ay kuno to. Usasab sa mga sintomas sa magmenopause. Hala, sayo ka ni mo magmenopause, Juditsa. Dahil mo nagdudagit ko nga tungod na kay dili ka active sa sex. Saba di ay. Ay, panguyab na lagi. Saba di oy. Huwag gingon mo samaan ang akong obi oy. Dili na ko mangita oy, laing labad sa akong Nagpa-doktor ko nung kaingon si Kuya Ronald, ma. Ngano di ka? Ay, nagpa-check up lagod ko sa doktor din. Nakasakit, ma? Ay, huwi. Sintomas lang ko nun niya sa magmenopause. Ha? Unsa man na? Ay, sa ako ni pangidaron ba? Padong na ko nga magmenopause. Kung matiguang na ang usa ka babae, muhunong na ang regla. Mao nang daghan og bation og usa ka babae nga padong na magmenopause. Mo ba? Mao ayaw mapabadlo ni mama ha. Kay permisang maglabading akong uuy. Dinding kaon na. Na ako'y daang sudan diha. Kala ay ba arong adlawa, uy? Ug sakit ang akong kalawasan. Lami nga dili bangon. Pero, kinahanglan ko mo trabaho. Ngano man ni, uy? Mura man ko gipamaulan. Ngawa man unta ko mangal sa ubog at gahapon. Unya, sakit ang akong kaunuran. Imnan ko lang ni og pain reliever aron maka-duty ko. Uy, Judith, ibigid sa na maayo magsigig inuman ng pain reliever, day. Magkadaot sa bayan na. Mao ba? Pero grabe kasakit ang akong lawas, day, uy. Ug, day, pagkaligo na ko ba? Naaman ko'y nahikapan ng murag lingin nga ni aksyon og gawas sa akong kinatao. Ha? Ana? Dili ka nga mao nang gingon sa doktor nimo nga polyps ug midako mao nang migawas na? Ha? Wa pa ko kabalik sa akong doktor o sa OB nga kanhi nag-check up na ako. Kay kiniliging ang budget mo ay agdon. Ug may mga anak pa ko ang gibuhi o gipa-eskwela. Ug single mom pa ko. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, kini gitawag nga hot flashes ba? Dili ba ni delikado? Kay mura man gud ko og malupog ug malipong. Ingon di ay ini ang padong na magmenopause? Ikaduhang pangutana, 48 pa man ang akong edad. May mga babae ba di ay nga magmenopause sa ingon ini na akong pangidaron? Dili ba gud murag sayo ra? Ikatulong pangutana, buwag na ko sa akong bana o dili na ko active sa sex. Tinuod ba ang ilang giingon nga og kung dili na active sa sex, sayo nga magmenopause? Ikaapat o katapusang pangutana, nakapacheck up ko sa doktor ug may nakita ko na siyang gamay nga polyps sa akong kinataw. Normal ra ko nun sa akong pangidaron ug wa ray tambal ug dili kinahanglan nga operahan. Pero may nahikapan manggod ko nga murag lingin karon. Nidako kaha ang akong polyps. Magpa-check up ka ko og balik. Palihog, tabangi og tambagi ko. Ini ang akong suliran, Judith. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ana na sab ako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral kay usa man ako ka psychiatrist. Ug mga problema sa mga ginadiling dugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klase pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di karamo, mamili lang mo unsaon. Pwede ka ipadala sa among email suliran_612
www.yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran. Official writer's page. O driba sa mong batan sa 3rd floor, CR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga some things break our heart but will fix our vision. Mao gyud, no? Ang mga unacceptable but not good. Everything that happens has a reason, no? Tinungdan nga mahitabo ang usa ka butang aning kalibutan na. Ang ato magtatampo karanawa si Judith, no? Sumabati ito sa drama. Si Judith, 48 years old, taga Cebu City, ha? Si paritid ni si Judith sa iyang bana na siya ay tulo ka anak. Mahitungol kini siya ang gipamati sa iyang lawas tentang nagkaedad na nagkaanam lang yung edad, no? 48 years old na ni si Judith. May mga taga Cebu City, mayroong pagpaminaw dia ni Mino Gabisay, no? Hilingan ko ni siya ni Tismel Caballero Barliso da sa Bonbon, Cebu City. Si DC Madrigal da sa Liluan. Nga DH, Darcy Argao Boys, Wagas, Brain, Marsan, Audrey, Loberas, Jeffrey, o si Campos Elizalde. Geraldel Urupan sa Batong Ilog sa Bilaran City. O mga taga Sugod Southern Leyte, kumusta naman mo diya? Mga taga Sitio Uwak Lower Busay, ha? Katong akong di palitan og buwak. Thank you kayo mga Kabato family, ha? Mga Kabato family, mga Santander, mga Bakang, Impang, o Lagis. Mga taga Inupakan, ha? Kumusta naman dahil si Tony, ni Moton, Inupakan, no? Diskara ba ito? Nakalimot mo ito, no? Asal mo ito akong listahan. Mga taga-Inupakan, kusog kita niya, o Didasi dahil, Didasi, no? Tony Gibbs, Roger Gargar, Isidro, Gina Agaton Perales, si Cardo Jima, si Doktora Mirambel, mga Madraso family, Roble family, o Molista family, Bisnar family, diya sa Inupakan Leyte, no? Inupakan Leyte, no? Western Leyte. Mga taga Davao City, may pagpaminaw ni Ruel Ignatius Solidad, diya sa Carabao Drive Center, diya sa Davao City. So going back to our sender nga si Judith, no? Nga taga Cebu City, sa manilapit ng inyong Judith, no? Basin na naaran niya sa Sambagdos, silingan mo ni Awi Samura, o ni Ima Selva, sa Sambagdos, ha? Ano kong mga kailang mga Ima Selva, Ima Pahamutang, Ima Sanchez, Ima Llanto, mga taga Kapiyuan, Argao, Cebu, mga Basilisco family o Barihan family may pagpaminaw. So going back to our sender nga si Judith, may tungkol kay nagkaanam na iyang edad ko, no, na siya mga concerns, no? Kana mga hot flashes, delikado ba kuno na? Malupog ug malipong manggod si Judith usahay. Signs and symptoms na ba ni kuno siya sa magmenopause? So before I'll answer that question, Judith, akong ibalik ko din sa makausapa nga ang expected menopausal age sa mga babae na wala may menopausal age sa mga lalaki is late 40s and early 50s with the mean age of 52. So kung kanang hot flashes na ay mga ingonta, mga tuo-tuo ba, mga sulti-sulti na na, ingon nga ang hot flashes kuno mo born og calorie dili na sa tinodoy, ang hot flashes kuno kaya magkuana kuno hapit na ka magmenopause, although half true o ladili sa tanang mga kuan hot flashes kuno tungod kay gihilantan ka. So daghang mga totoo, no? It's true nga kung maghapit na ka magmenopause, mag-hot flashes ka, murag kag magduog-duog, murag kag malupog, but dili siya common, Judith, no? Dili siya common, ha? Nay maka-trigger ani kung ikaw nang nigarilyo o ikaw nagiminom mga bino, o ka maka-trigger na ani, no? So wala gyud kay mabuhat aning hot flashes, so you just have to live with it, no? Kontrolahan lang imong kaugalingon, ha? 40 years old, medyo sayo-sayo ra po nang magmenopause. Ikaw 48 man ka, you're about of that age na magmenopause na yun. Ang menopause is another stage sa kinabuhi sa babae nga mausab ang level sa hormone na estrogen, progesterone. Ang primero is magminark, kadalaga na. Usa is kanang magbuntis, ang usa is magmenopause.
So maka-expecta mag-atrophy na diha ang mga anatomical parts sa imong sex organ. So expected na siya, no? Sunod nga concern ni Judith, separated na kuno siya sa iyang asawa, dili na siya kayo active sa sex. Kung dili ba kuno active sa sex, sayo bro kunong mag-menopause. Expected maguna sa kunong ginaingon late 40s and early 50s, whether you are active or non-active sa sex, mag-menopause, either you are active or not active in sex, moabot gyud ka sa panahon nga mag-menopause ka. Ang disadvantage lang kung mag-menopause ka o nya na kay sex contact, kay less lubricated na baya ang imong vaginal area, sex organ, so this may result to dyspareunia, no? Dyspareunia is a medical term for painful sexual intercourse, no? Mahitabo na siya because of the dryness, less lubricated nga sex organ, o mag-atrophy or maapektuhan namagon may mga term sa medicine gitawag atrophy, gamay ang mga cells diha, anatomical inunta condition diha sa imong sex organ. This can cause a problem in sexual contact, but I think this is no longer much of a problem to you kay separated naman ka sa imong husband nya, dili naman ka active about sex, no? Ang diagnosis sa doktor nga giduol ni Judith, and I hope nga ubigay ni doctor to siya nga nako na small polyps kaya ang kinatao normal ro ba kuno ni unsa may treatment ani kung magkadagko na ang size sa polyp maapektuhan man gyud ang imong inunta not only physically but also psychologically, so muduol yo kanig ubigay ni Judith nga man ka sa Sugbo ug pananglitan ng problema financial. You can go to a government ubigay ni doctor para nga less ang treatment ang expenses na gani nga na mga treatment ngang ikuan kang imong kanang mga small polyp sa imong kinatao, normally wagi na siya. So depende na sa ubigay ni nga mo examine nimo, maybe after biopsy or unsa man diha internal speculum exam, kung unsay masuggest kung kuhaon ba or dili ba. So dili na inunta mga istorya nga makaborn og calories, ang kanang mga hot flashes nga maka tawag ani maka-help or maka-diminish sa imong drive kundi kini magong sexual act sa akong balikon pa sa mga pa according to Johnson & Johnson is like a cycle, no? Na siya appetitive, na siya excitement, na siya orgasmic ug resolution nga stage, mao na siya nga mukuan sa sexual drive, no? Just like eating na atay appetite for sex, kung sex man nga tong istoryahan. Alright, so inot nakasabot ka sa explicar ni mo Judith dinhi sa Cebu City ngadto sa libuan million sing naminaw sa itong programa kini nga kong suliran once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing sa mga RMN programs. Taas kita greeting dinhi sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong